Mikabat sa 27 ka blood bags ang nakolekta sa Philippine Red Cross sa gipahigayong bloodletting sa Dumaguete City na giorganisa sa mga DOST scholar sa Negros Oriental. Niabot sa 30 ka mga tinunan ang nagdonate og dugo sa maong kalihukan na nahitabo sa Foundation University. Gipanguluhan sa DOST Scholars Association in Negros Oriental, Negros Oriental State University ug Silliman University ang maong bloodletting activity na gitawag na Young Blood Initiative. Tumong og tuyo niini na mapasabot sa mga kabatan-unan ang importansya sa pag-donate og dugo ug maengganyo sila na moapil sa uban pang blood donation drives. Lain sab katuyuan niini ang pag-develop sa leadership potential sa mga DOST scholar ug mapakita ang ilang paghigugma sa ilang komunidad. Matod ni Jeremy Belen sa PRC Negros Oriental Chapter, dakong kaayuhan ang gihimo sa mga DOST scholar dinhi aron mapadaghan ang supply sa dugo sa probinsya. Gikan dinhi sa Dumaguete City kini si Roy Lomotan sa PIA Negor alang sa MBCV.